Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Gipangita ni Felipe si Nathaniel o giingnan. Ikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na pagoy maayo nga gikan sa Nazaret. Nangutana si Nathaniel, dali, kung tanawa, mitubag si Felipe. Pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayon nga Israelita nga walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kadako, nangutana si Nathaniel. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoy ng ihera sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, matutudlo, ikaw mao ang anak sa Diyos, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mitubag, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalong sa kahoy ng ihera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay diini, ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli, ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tawo. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So, good morning. So today, we will reflect on some important points related to the gospel. Today, we are celebrating the feast of Saint Bartholomew. San Bartolome. Ang iyahang laing pangalan si Nathaniel. He was able to encounter Christ. Nakasugat siya kang Kristo. And after he had a little talk with Jesus, doon na siya gamayng pakihinabi kang Jesus. He was recruited, and after that, he joined the mission. Nahimo siyang usa ka apostoles, and then nag-mission siya dito sa India and Armenia, and after that, he was martyred. He was skinned to death. Grabe ang kamatayon, gipanitan. Gipanitan hantod na matay. No, but that all started when he encountered Christ. Nagsugod ang iyahang kanang gitawag natong pagkausub sa iyahang kinabuhi sa diha nga iyahang na sugatan o iyahang nasinati si Kristo. So that is the first point. Try to ask yourselves, kanus ama nimo una nga na-encounter si Jesus in your life? O naka-encounter po dagway ka? Basig wala na ikaw maka-encounter mo nang wag yun na mausog mo kinaiya. Because if you really feel that you encountered Christ in your life, there will always be changes. There will always be conversion. Just like Saint Bartholomew. Kuan pa kito sa primero, mura ba ngay pagka-insultador. Sa diyang giingnan siya nga, nakakita ba yan na mo ang propeta, taga Nazaret? Mga bugay mayon, taga Nazaret, puros mga buluyago ng mga tao din na, taga Nazaret man dagay na. Taga Nazaret mo muna. But he finally encountered Jesus Christ, luyo pa sa buntod, giingnan siya ni Kristo nga, nakita natin ikaw daan sa ilalom sa kahoy in a fig tree. Siga ang mata kayo, nakakita mo siya na kung layo naman to kayo. So, ang mata, teleskopyo. So, when he realized that this person that he in front of him is a divine person, he changed his life. He changed. Nagbago siya. So, that is the first point. When was the time that you encountered Christ in your life?
kanus amang yun nimo nga na feel nga imong nasinati si Kristo sa imong kinabuhi. Kung wala ka, kung di ka kasulti, karon pa malandungi. Doon na mo ingon man yung uban nga, murag wa man jud ko kasinati. Mao di ay nga gimuusog na imong kinaiya. Kaya wala man jud ay ka makarealize nga nakasinati ka kang Kristo. Maybe sa dihang gasakit ka. No, si Sir, kaaging sakit na hospital ni siya. Gidala sa ni siya, helpless na ni siya. Gidala dito sa Dumaguete kay Patambalan. Maybe that was the time that you encountered Christ in your life. Si Sister Tripina, no? Na kuan man siya, cancer survivor. Maybe that was the time na you encountered Christ in your life. Maybe lang maybe. Or maybe Sister Emily, when she went abroad, maybe that was the time that you encountered Jesus in your life. And all of us, I feel that I encountered Christ when I first realized that I should, follow Jesus. When I was doing, that was during the ordination of Father Rani Colina. No, when I, do some little prayers inside the chapel, St. Joseph, and as I looked at Jesus while he was hanging on the cross, samtang nagbitay siya sa cross, wala na ko damha. Nakaigong ko sa akong kaugalingon nga, sunod ko nimo. Wala. Automatic ba? Wala na ko planuha, wala na ko giplano nga musulti ko niya. But I was looking at him, kini ba inani? Kusipiho. Nya, nakasulti ako nga wala na ko una-una nga musunod ko nimo. So that was that. Started nga many trials, nakasugat ko mga problema sa pag-eskwela sa seminaryo, many others. Pero malipayon ra ko, wala na ko mahadlok. And even during the time that I became a priest, daghang kong mga trials, daghang mga problema, okay rin na siya. I am following Jesus. I am doing this as a follower of Jesus. So I was converted. I was not converted during my ordination. Kuha na to. Kanang sumpay na lang to sa akong conversion. So kamo, tanawa ko no. Ug kanus ayo nimo na sinati si Kristo. Kaya kung wala pa, nakaiuntang, mauda kayo nang wagid mausog na imong kinaiya. Mauda dyan dahil. Muna hinungdan nga nga, wagid taon mausog na imong kinaiya. Sukad sa unang batanon ka pa, nagulang ka na lang, mauragid ka gihapon. Nga naman, because you don't realize the time when you encounter Jesus. So try to encounter, try to examine. Huna ang yung kuno. Kanus agyo nimo na sinati si Kristo. Of course, sir, hospital ni siya. Ano ni siya, luko-luko na lamang nito silang balay. Di ba sir? Giugkat na lamang ni dito nilang barik-rik. Kaya naman di man po ni siya mga hospital unta niya kay di naman siya kabalibad kay gikogos naman siya dito. Hindi mo tinawag parang sir. Ang gikugos na lamang ka kay makalihok pa na ito, murag mo kisi-kisi pag yun sa ito. Hindi naman kisi-kisi. Iwan na god. Perti nagong luyaha. No? Si Sister Tripina, she was able, baby lang ha, cancer survivor, naayo ra. She was treated with chemotherapy. Libre. Na, sister, libre ang imong chemotherapy. Mubiya na hinungdan nga namatay ito si Jerry. Kaya di man napaka-chemotherapy, kaya mahal man kayo. 45,000. Sumuto nga, dili naman ka-afford, patay din taon. Ingo di ana. So, all of us, we should realize when was the time when we were able to encounter Christ. And when you remember that, try to think, sukad ato na usog ako? Naabay ka usaban sa akong kinabuhi? No, was I converted? Naayo ba ko sa ako ang daotang kinaiya o muras ko gihapon? Kaya kung muras gihapon, dili tumao.
Dili to mao imong nahuna-hunaan nga encounter nimo kung wa pa jud ka mausog. Klaro ba? Yung katudag buhay na disgrasya ko, unya, hapit ko mamatay. Nausog ako? Mura magwala. Ang dilito mo. Look for another encounter. Look for another encounter until you realize nga, sus, salamat yung Ginoo nga you have given me the chance to convert my ways. Karon ba? Karon. Makarealize ka, murag mauna dito. Wala man ko maka-convert sa una, karon na lang. Karon na lang ko magbago. And then, Jesus Christ said, no, mas makakita pa ka og daghang mga butang. Your eyes will be open. Kigainan man niya si Bartolome nga, Atay, bilib mang gyud ko nimo kay nakakita man kanako sa layo. Tsa. Para mo ra to, mutuo na dayon kanako di ay katurang nakit-an ti ka sa layo, isang tuwa ka luyos buntod, mutuo na kanako, mas makakita pa ka og daghang mga butang kung musulod ka kanako. If you will follow me, you will see many things, which is true. Sa diha nga nisulod na sa kang Kristo, nakakita na si kuan ba? Bartolome nga na magbanhaw, mga minatay, dili na ordinaryo, di ba? Ang mga buta nakalakaw. Napa na siya? Napa na? Ang mga buta nakalakaw. Ang mga bakul nakakita. O yan ano, ako orang ipa-joke, no? Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw. And the most prominent event nga nakit-an gyud ni Bartolome mao ang pagkamatay ni Kristo ug ang iyang pagkabanhaw. The death of Christ in the cross and His resurrection. Makakita niyo ka, maupunta. Kung mabag-o na gani atong kinabuhi, you will see many things. You will see many things. No, ganina, medyo gidaig-daig ko ni Brad Pitt kay ako ra kuno'y pare nga ingon ni Ana. Ana, natatukudong mga ingon ni Ana. These are things nga nakita nako nga kung wala pa ko nagpare, dili ko makatukod og ingon ni Ana nga mga projects. Wala ko'y mga kapilya nga matukod, wala ko'y gruto, wala di ko kapurma o wala ko'y mga kalaslon nga magkasal na katong mga pobre. Nagikasal na ako, libre pang munisipyo, libre pang simbahan, gipatlakan pa, tagaan pang kwarta para ingon ni Ana. So I cannot do that. I cannot see all these things in my very eyes. Why? Kung wala ko ni sunod kang Kristo. So maupod mo, if you will follow Christ after you are converted, daghan nyo kang makita nga mga butang nga dili unta nimo makita. Muna giingon ni Kristo. That if you will follow me, you will see greater things than this. Katong giingon ni San Nathaniel nga, dito sa luyos buntod nakita ka na ako, bilibag yung na ako di ay nimo. Ay sa giingon sa Kristo, ay gamay ra kay na dong. Kanang imong nakitaan nga, kanang imong giingon nga kita ako nimo sa luyos buntod. Ginagmay ra kay na naapag yung kay makitaan unya nga labaw pa ni Ana kung musunod kay kanako, which is true. Nakakita siya taong nabanhaw gilaliman ka. Mga tao, mga tanan nga mga miracles of Christ, he was able to, witness. So muna siya. Karon also sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, mudyo na itong primerong buhaton. Kanus amang higayuna nga imong na-encounter si Kristo sa imong kinabuhi. Unya, kuban nga, murag mauna daw ito. Second question, nabago ka ba? Murag wala. Dili tumao. Basin mauna daw ito, pero kulang lang kas pamalandong. Gibaliwala ra nimo ba? Basin dagay tuog mauna. Pero kulang lang kas pamalandong. So pamalandong Sanawa, di ba? Ikausog gani nimo sa imong kinaiya.
Mabago na ka ba? Mawala na imong ka-istrikta, imong ka-insultador, kanang imong kahakog, kanang imong mga dili maayo. You will see many things. Your eyes will be open. Makakita din ka, talatamon man din ini sila. Tabangan ako ni, your eyes are now open. You will see many things. Ay, sa man din ini diri di, kulang lang din ini silang tabangan. Ay, tabangan na to ni. See, your eyes will be open. Pero wala gani ka makonverte na sige. O sa pinulungan pa na to, gadangag ra gyud ang imong nawong. Wa go kay makita. Nga naman, in the first place, you were not converted. Ayan. Okay kayo nakita? Wala, yun. Muna yung nahitabo rin mo. So, muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, umalandong kitag maayo na. Recorded man ni sa Facebook. So, katong mga naa sa Facebook, may pamalandong niya kung kuno ninyo na, ha? Pamalandong niya rin kung sulay. Bring it to prayer. And then, try to ask yourself, am I converted? Am I now a part of the vision of Christ? And then, have I able to see many things? Nakakita na ba ko sa mga mayong butang na nahimo sa Diyos? Wala pa, kulang pag yun ka malandong. Malandong pag yun, dugangay pag yun na. Madugay makitaan na ganda mo. Paling kamuti lang. Manindog paliog.